Gibaha ang pipila ka lugar sa probinsya sa Maguindanao gumikan sa sagunsong pag-ulan niadtong Sabado, samtang localized thunderstorms ang magpaulan sa Mindanao sumala sa pag-asa. Ano ang dugang detalye? Gumikan sa sagunsong pag-ulan dala sa low pressure area. Gibaha niadtong Sabado ang mga probinsya sa Maguindanao del Norte ug Maguindanao del Sur. Sa Maguindanao del Norte, apektado sa pagbaha ang mga lungsod sa Dato Blasinsuat, North Upi ug Dato Udin Sinsuat. Diin gatusan ka mga residente ang apektado. Gilayong gipanghikling kini mga residente sa lungsod sa Upi kansang mga balay nalubog na sa tubig baha. Kining sakyanan sa MDRRMO sa Dato Udin Sinsuat, gitabangan na sa mga residente, human nalubong sa lapok ug bato. Gi-assist na sab sa kapulisan ang mga residenteng mibakwit sa lungsod sa Upi. Duna sa natabong pagdahili sa yuta sa Lower Purok sa Barangay Kusyong ug Barangay Tapyan sa Dato Udin Sinsuat. Rason nga nagkatag ang mga yuta ug bato sa kadalanan. Hinuon gilayon kining girespondihan. Hindi naman po ganun kalala, sir. Maliit na pagguho lang po ng lupa. Pero dahil po sa agarang aksyon po ng LGU Dato Sinsuat, kahapon po agad na rin po naayos yung daan. Gikalipay sab sa lokal nga kagamhanan sa Dato Udin Sinsuat nga walay nasamdan o namatay atul sa pagbaha. Wala naman po, sir, kasi ngayon ang mga tao po is aware na rin po sa dapat gawin pagdating po sa landslide or flash flood na dumarating po sa kanilang lugar. Nagpaabot na sab og hinaba ang Bangsamoro government lakip ang LGU sa Dato Udin Sinsuat ngadto sa mga apektadong residente. Nagpadayon ang assessment sa provincial government sa danyos tungod sa baha. Samtang gibasab ang Dato Muntawal sa Maguindanao del Sur. Sa aerial survey, makita ang halapad nga pagbaha sa tulo ka mga barangay sa lungsod nga mao ang Barangay Dungguan, Talapas ug Bulod. Sumala sa pag-asa, nagpaulan sa Mindanao ang low pressure area niadtong weekend. Samtang anaa sa Southern Leyte kagirihang alas 10 sa buntag ang low pressure area ug localized thunderstorms ang magpaulan sa isla karong adlaw. Apan pag moabot ang hapon ngadto na sa gabii, adunay tsansa sa mga isolated or mga patak-patak na mga pagbundak sa ulan, kilat ug pagpanalugdog nga dala sa mga localized thunderstorms. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.